Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Yako Suko, The Promise. Unsa? Unsa man ginang mga racket ba? Abi niyo bay, talag sa oro gini nga offer. Ikaw palipayon, ikaw may bayran. Unsa lagi na lahusa? Wan bay, tunay gustong magpaasawa ni mo bay. O bayran ka niya, bisag pila. Sugot lang ka nga mahimo niyang bana. Unsa? Nayabag ka niya? Paminyoong guni mo? Oo, pero may more magkuno magbuwag ba? Ang importante niya nga, may bana siya. Hoy, Erning, nganong desperada man kayo ng bayana na makabaton og bana? Besulti ko no kami, pila man ko ng edad ana niya. Aw, bata pa. Unya. Nganong ako man gyud? Ha? Unsa na nakakita na siya nako? Oo. Din man. Sa iyong picture, diri sa akong cellphone. Mahalo ko yung cellphone ko, touchscreen ko rin ko. Touchscreen ka karon. Wapo kay kag kuha diri bay. Hoy. Imo kong gibaligya ng bayhana no. Ha? Oh. Tarong ka! Uy, baligyaw to. Bago na karon. Uy. Nayabag mo ng bayhana? Aw, ikaw yung magkapabor ng iyang pakayabag bay. Aswan, sugot kang mahimo niyang bana? Sa papel bito na. Di mo na tinuro nga kahulugan. Ha? Ay kalimot nga magpa-renovate ka sa inyong beach. Dakong igatabang ang iyang kwarta. Kinsa man ang bayhana ba? Si Ma'am Esmeralda. Unsa? Ang nakapalit sa among yuta? Mo ba? Erning, wa ka pa magkubidya niya? Ay, wa lagi yung taon. Usa mong taon. Ay, kumadyante na kong naon, pero ako magkumidya ni ron. Kumidya mong taon kayo. Nagsulti taon ko sa tinuod mo eh. Si Ma'am Esmeralda ang nangitag bana. Pero ngano lagi ngayon ana may ang gusto? Nganong di man siya manguyab? Aw, wa tagay mauso niya ang love. Oh, ha? Unsa naman yung mga babaeng kurtahan karon eh? Bisan unsa naman yung masuod sa utok? Ay, nagsisigot din na. Nya, saman? Ako kang ipahimamat anang Ma'am Esmeralda? Klaro! Kwarta na! Gawas pa, magatabang para ni mo. Kaya kung masawa na ni mo siya, ba siya biyag ma-inlove ka niya? Oo, di ba? Ikaw no, puro nang ikap ng lawgaw buanga ka. Hoy, sultihan di ka no, kanang tao manghagad og lalaki. Inspirada na. Buot ipasabot ana, dili siya mauyunan og lalaki. Basin, ngilad nagnaw nga. Uy, ladi, oy! Basta, kuhan lang, basta. Sige. Makikita ko ng Esmeralda. Tawa ba? Musakay ka sa uso karon. Total, wala naman kayo planong gamito ng imong kasikasing, di ba? Pangwarta lang na! Ipangwarta na imong kagwapo. Sige na. Sugot na ko. Makikita ko ng Esmeralda. Para na ko, misteryosa kay ng bayhan na. Okay. Ako sa isultihan nga okay na ka. Di pa ko okay. Oh! Ano day? Kinahanglan magkita o nami. Sige. Amay noon. Makigsabot ko niya kung kanus mo magkita. Ma, kumusta ka diha sa Japan? Okay ra ko anak. Ikaw, unsa naman ka? Wa na ka pa sakiti sa pag-umangkod ni Fernan? Wa naman, ma. Wa naman sab ko mo paduol niya. Maayo pa. Pero may nahuna-hunaan ko, ma. Unsa man na? Aron dili ko mapugos og dani Ichiro balik diha sa Japan. Magminyo ko diri sa Pilipinas. Unsa? Misulti ka na ba kang Ichiro nga anha na lang mo magpakasal dinha sa Pilipinas? Wa, ma. Tungod ka dili si Ichiro ang pakaslan ako diri sa Pilipinas, ma. Unsa? Uy, kinsa man di ay? Si Rolando, ma. Ang pag-umang ko ni Noy Fernan. Unsa? Pero Natsumi, may relasyon na ba daay mo ni Anang Rolando? Wa pa, ma. Pero
Naibaw ko nga makabaton ramig relasyon. Pero Natsumi, babae ka. Dili husto sa usa ka babae nga mao'y mohangyo sa usa ka lalaki nga pakaslan siya. Mahimo na nako, ma. Himuon ako siyang bana sa papel lang. Pero tingaling pasakitan ka ni Ichiro kung mahibaw ni. Mas maayo kung mahibaw siya nga ni ako sa Pilipinas, ma. Natsumi, Ikaw rin akong gisultihan sa akong mga plano, ma. anak, pagka-imposible ni mong mga plano sa kinabuhi. Sa ako nang giingon, ma. Pilipino ang katunga sa akong lawas. Busa, pilion ko ang pagka-Pilipino. I-renounce ni mo ang imong pagkahapon? Oh, ma. Natsumi, Ma'am! Ma, manawaglo niyo ako balik ni mo, ha? May bisita pa ko. Natsumi anak, pag-amping ha? Delikado man ang buhato ni mo. Ayaw ka bala ka, ma. Naibaw ko sa akong gibuhat. I love you. Bye. Unsa naman, Erning? Oh. Erning. Ma'am? Dali, ato ta sa ubos. Nasa ibabaw sa balkon si Ichiro. Dali. Ma'am, di ka kumaputan sa uwan ng imong pamanunon, ma'am. Ayaw ka niya. Pilipino ka. Og niya ka sa Pilipinas. Imo ning baluarte. Unsa naman tao ni mga babae karon? Unsa naman lang basud sa ulo? Hello, lover boy! Oh, uy. Caroline, nganong gabikini man lang ka? Di naman ta sa beach. Ganahan man kong maligo nga nakas akong duol. Caroline, may mo ba? May mo ba di lang na ka magsamok-samok na ko? Di man ko magsamok-samok. Maligo raman ko. Dali, Rolando. Mga ligo, dali. Ikaw lang. Ma'am, di lang tayo magpakita ni Rolando nga magsulti, ma'am, oy. Kay, mabuking kita ini, ma'am. Nga ikaw na si Ma'am Esmeralda. Why problema? At tuod, unsa naman? Okay na si Rolando nga si ako mapana? Kung musulti ka ng butanga, ma'am, no? Mura lang yung kag dunay ibaligyang butang ni Rolando. Kado naman bitaw? Ang akong ugma ang akong gibaligya niya. Kuan, ma'am. Gusto pa siya makikita ni Esmeralda. Aw, nimo ba? Unsa? Pero okay na ganang istorya, ma'am, oy. Nga makikita na si Rolando nimo. Dunay chance nga musugot siya nga mubarog nga bana nimo diri sa Pilipinas. Okay, sige, magsabot ta. Kung mulakaw karon si Ichiro, tawagan ta ka. Aron, iset minimog dapit nga magkita mi si Rolando. Mupakita lang yun di ka niya sa imong pagka-Esmeralda, ma'am. Oh, kay umaabot na ko siyang bana. Natural nga magkita gid mi. Aw, sige. Sa Japan, dilita ng panagtiayo nagsugod sa relasyon. Kadaghanan sa kami niyoon dito, nagsugod sa panagsapot. Buya, agreement. Wow, mao ba, ma'am? Pero gipractice na sab dito ang pagbaton o nagrelasyon sa dili pa magpakasal. Oh, mao ba? Pero dinhi sa Pilipinas, ako ang mupili sa akong mamahimong bana. Ha? Aw, nahala. O man, maset ni mo ang among panakita ni Rolando? Yes, ma'am. Ichiro, kiosk kita na say. Amping sa biyahe. Mayo kay pinakaw si Ichiro. Kinahanglang lahi ko sa among panag-atubang karon ni Rolando. Bahala na lang kung masuko siya nako. Basta, siya ang gusto kong mahimo na kumpana din sa Pilipinas. Asa man gyud may magkita ng imong Ma'am Esmeralda ba? Sa labing nindot nga lugar. Unsa? Ring, Oh. anong wa man lang gid mo dad-a sa among beach? Ah, di siya ganahan ng tao, eh. Ano ba? Okay. Yan na ta. Uy, floating restaurant? Yes! Restaurant na naglutaw-lutaw. Ma'am, niya gusto. Hindi nga dapit. Oh, Ring, unsa man? Di ko makurat anang imong Ma'am Esmeralda. Makurat yun. Ring. Uy, ay binuang dia ha?
wa mo kong binuangod. Si, Honong. Okay. Dali. Manood ta ng floating restaurant. sa man dapita rin? Mingo man? customer? Exclusive tingalin nyo ang restaurant karon. Unsa? Hindi na kabaya. Akong kaon si Ma'am Esmeralda. Sige, sige. Sa man klasiyas babae eh. True na magitingalan ni si Esmeralda ba? Gusto. True na gini. Eh, portahan man. May nagpaingon na din eh sa... Oh, si Natsumi? Nangmiya man siya din eh. Hello, Rolando. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!